Uno, dos, tres! Good morning mga igsoon. Di karon sa Cordova. Mao kini ang daan nga mo-link sa CCLEX. Uno, dos, tres! Right now, we are in Pilipog area, that encircled Pilipog area, and the coastal road will go directly to the Gabi area. And on the opposite side, the yellow line that goes to the red curve line is the connection to the CCLEX bridge. Mga igsuon, maugyod sa video sa CCLEX sa Metro Pacific Tollways ang actual nga daan dire. Wide ang iyahang sidewalk and then narrow kayo ang iyahang center island. Dirita kaning nay red line, diha tagalakaw-lakaw ako nagkuha sa tuang video. And then as you can see, there is mga kilid. Both sides gina kilid, puro na fish ponds, mangrove areas. So I don't know kung gipalit na nasa gobyerno apil, pero before this construction started, fish ponds ang mo'y livelihood sa mga tao dire. Yes. I hope mga igsoon dili ni mapulyot, since nanay daan dire doon na access ang kadagharan sa mga tao, dili ni mapulyot. Diring apart mga igsoon sa Pilipog na part, naputol na kani to finish this project, because this is one of the priority of the Duterte administration's Okay mga igsoon, program. balik sa Tasamon para atong subayon ang Cordova. Okay. Doon na yun. Okay. Diretso ta sa construction site yun mismo. Makita nimo kanang brown nga murag gipang bulldoze, mao kanang entrance sa construction site gikan sa highway mismo sa after sa babagdos nga tulay. Makita pa man gani ang mga dump truck diya sa left side. Thank you Google Earth for the satellite image. Okay, mao ka na siya mga igsoon. Klaro kay nato. Dire sa right side na ay pasud kanang brown nga hawan kay nga daan na diha nagsugod ang
construction sa coastal road from Pilipog going to Gabi, Barangay Gabi in Cordova, and muagi ka na siya, mulapos ka na siya dito sa Gabi Bridge nga mulapos po dito sa Marigondon, Gabi, Marigondon, Lapu-Lapu City na. As you can see mga igsoon, this part of the pavement was just cemented around 5 hours ago, according to one of the workers here. But you can see already how well it is cemented. Class A highway construction. By the way mga igsoon, bawal dire magpalupad og drone kay doon kanay magugmaktan Cordova area doon sa airport, so no flies. Hello mga igsoon. I'm going to show you where we started earlier in the video. First, from Lapu-Lapu City in Calawisan, Barangay Calawisan, we crossed the bridge here. This is Gabi River. We crossed the bridge going to Pilipog-Cordova. Then, we entered the start of the construction site here, and then here on the right side. So kanang coastal road, diri ta ni sulod ganina, simentado na ni diri dapita up to probably here diri dapita. So right now mo ni itong exact location video ta diri atong exact location video ta. And then that coastal road will go directly here. Muliko na siya diri dapita sa Barangay Gabi sa Cordova. Makita ni mo diri ang construction sa Gabi, Barangay Gabi side. Morning, Gabi Bridge. Mo ni ang Marigondon, Lapu-Lapu City. Mo ni ang Barangay Gabi diri sa Cordova. Mo ni ilang isugdan na pod nga construction nga mo connect dito sa Pilipog nga construction. Mao na siya ang kinatibuk-an nga coastal road nga mo connect sa CCLEX.
Boss. Pero, masakit ka raw, ilay ko